Matod pa ni Mother Teresa, we do not need preachers. We need witnesses. Wala kita manginanglan o mga magwawali. Nanginanglan kita o mga saksi sa pagtuman sa mga kasuguan sa Ginoo. Kay daghan kayong mga magwawali karon, pero ang mga saksi ang nagtuman niini jutay ra. No? May go sa tani. May latamuali. Kutub ng Taskuan. Kapitulo 4, versikulo 4. Matod pa, aron kita mahibalo sa kinabuhing espirituhanon dito sa langit, ang Ginoo nanginahanglan kanato isip yung mga instrumento aron sangyaw kining makasuguan sa Ginoo ngadto sa tibok kalibutan aron matudluan ang mga tao sa mga pagtulunan sa simbahan. Ang mga katawhan mo iyang mga instrumento, mo iyang kaymanan, pero kasagaran sa mga tao ni panahona, they are unwilling cooperators and runaway prophets. Wala sila'y pagbulig. Mubiya sila, musalikoy sila. Mas palabihon nila ang buhat nga kalibutanon kay sa pagbulig sa Ginoo, pagsangyaw sa iyang ebanghelyo. Ang rason, simply because life as a witness becomes uncomfortable, demanding ug unrewarding. Lisod tinuod, sayon kay ning iwali ang mga pagtulunan sa Ginoo, pero lisod puy-an, lisod buhaton. Muna ang Ginoo no, epektibo gid siyang magwawali kay ang iyang iwali, iyan namang ipuy-an. Ako, isip pare, naning pa ko. Naning kamo. Kanas naning, ako na panagiyaan. Diyan naning. So ako, isip pare, may lang kumuwali, pero naning pa ko. Ay dili tanan akong giwali, akong gibuhat. Kita isip tao, naman tayo daghang kakulangan. Ang importante lang nga naning ta. Kitang tao makasasala mo kita. Daghan ta kakuwangan sa Ginoo. Sige tag simba. Sinaw na ning Quranan sa itong pagsisimba kalaadlaw. Salamat tayo nga nakabalik ng simba. Naning ta. Importante nga naning kita. Naning kamot ta. Ikalipay na sa Ginoo nga naatay paningkamot kaysa walang antay kuan mga panglantaw sa atong kinabuhi. Dining kalibutan na nga ang importante ang Ginoo nila ang kwarta uban pa nga walay pagtagad sa mga kasuguan sa Ginoo, no? Nahimo silang blasphemous na ang napukasuko sa Dios, 10 Commandments of God, nga iyang gihatag ito kang Moises dito sa bukid sa Sinai. Wala man na gisalipay sa Ginoo ang 10 Commandments, daan na ng sugua, pero wala man na usbak, wala may amendment sana. Di man pareha ng balaod sa yuta nga sige lang amin-amin, sige kiusap. Pero ang mga sugos Ginoo, kining Bible, yung mga pulong diha, huwag na usbak. Hangtod, matapos ng kalibutan. So ang pag-ani daw sa Ginoo, dili aron pagsalikoy sa mga balaod, kundi aron paghingpit niini. Ang gusto sa Ginoo mao, ang paghingpit sa balaod mao, ang pagtuman niini, ang pagbuhat niini, ug ang pagpuyo niini diha sa ato kinabuhi. Una nga okay ra, ug wa pa nato matuman tanan basta naatay
mga paglantaw nga naning kamo ta. Na ang sugo sa Ginoo nga ato siyang higugmaon sa tibok natong kinabuhi. Number 1 gila, sugo sa 10 Commandments. Nga ato siya higugmaon, tibok natong kinabuhi, tibok natong kalag, tibok natong una-una, tibok natong kasing-kasing. Nanginanglan ang Ginoo sa atong gugma nga tibok, dili katunga tibok. Na ang sugo sa Dios nga ato siya sipahon sa adlaw ipapahulay, wala na mausab until now. Ang adlaw ipapahulay sa una kanimang adlaw Domingo gyapon karon. Pero hinon sa sinugdanan Sabado man, karon gidomingo, karon giusab ni coronavirus ang atong mga misa, anticipated mga misa Domingo. Sugod na Miyerkules, karon karong hapon, dali aras Domingo no. Hangtod Sabado, mga misa na hapon, gikas Miyerkules, para Domingo na. Kasi may nag-usab si coronavirus kung nag-usab. So, mahimo ng usbon. Ang obispo mahimong usab sa otoman para ma-accommodate ang tanan di simbahan. Kay maghuro tas Domingo, nga kalamisa, kaluis Ginoo dinhi kalamisa sa wapay lockdown, wapanis coronavirus, kadamisa dinhi puno mo simbahan. Puno ng simbahan kada Domingo Bilago kamisa na to Domingo. Alas 5, alas 6:30, alas 8, alas 9:30, puno. Alas 3 sa hapon, alas 4:30, alas 6, alas 7, 8 kamisa, alas 7:30, no? 8 kamisa kada Domingo, puno. Ang sibot ay wawa puno. Dito. Puno. Balag sibot din puno. Importante ang physical presence sa mga tao. Kay kining pagsimba, kinahanglan magyud nga physically present ta. Pero kinsa may nakapausap si coronavirus gyapon, kini si coronavirus man nagdagdagan sa atong kinabuhi. Ilaliman ka nga buhi gyapon siya, si coronavirus, buhi gyapon, nakadaghan na mo nataptan, kuya mo siyang nanapoy si Kaluib, balik sa lockdown. Magkapait, Kuya Edi. Balik sa tag-lockdown. Manahusto man nung giingon sa uban, kinsay na virusan, may kwaon, may ilain, i-isolate, di kay i-lockdown tanan, kasa ta maapid. Sige tagampo din nga mamatay ni coronavirus, huwag yun mamatay. Ang namatay, ang IPCBN, yung natigbak. Hilag laging Chief Executive Officer sa ABCBN, si Atty. Carlo Natigbak. Ang ABCBN may natigbak. Ang coronavirus, may natigbak. Buhi pang karahok. Antod karon, buhi pang kasikap ang mata. Present sa tibong kalibutan. Muram sa Ginoo. God is present everywhere. Coronavirus is present everywhere. Muna nga kamo na nagmaskara mo. Sa una, krimen mo lang magmaskara. Ano magmaskara mo bunta? Magmaskara ta kay halot ng corona. Kaya wata kay baway, si coronavirus nalimba sa doon, na naglupad-lupad na sa inyong ulanan. May labot ako. Sabi ko mas. Kuya, ano mo corona to si Bako? Bahala lang maputlan tagtuhod basta buhay lang ta. Itas madyabi na itong iambog nga successful yung operation, iputlan sa madabin sa tuhod. Okay na natuhan maputol. Kaysa kasing-kasing may maputol, mawa, patay ang tao. Unang alor maroon sa pagpangandam sa pista sa Sagradong Corazon de Jesus. Kaya ang pista sa Sagradong Corazon de Jesus, June 19. So, it's a cheese maroon. Marakang hapon daw, magsugod ang nobina sa Sagradong Corazon de Jesus. Ang tao mawad ang kasing-kasing, ang tao mawad ang tuhod, buhi!
Mahal na nagtuhod mo gawa. Kaya mabutangan mereka artificial na tuhod. Yang makarsunis. Wala nagwala. Wala. Butangan at pasaspadabi ng artificial na tuhod. Muna ito gining mahalo na ito lawas. Kaya kung maputol niya, malagi ikapulit. May manipisa sa kyanan. Ilisanan na may dagang pisa. Pero ang tao maputol ng bahin sa tulawas na ikaw ilis at itong mataglugiton kalabutan na tungkol sa diabetes sa may ilis nakakailan ilisan yung mata skanding kasi gano'n kalunay mata skanding pero artificial lang nakuha na hindi naman makita mata skanding yung butang nasagli lang buhay pa man kuhaan na itong mata ako buhay pata pero kuhaan na itong kasing-kasing patay unang nga pasalamat tayo yata sa lain na po nga buwan karong buwan na ato sa ulugon ang laing pista sa mahal ng kasing-kasing na Jesus ngayon itong maglibosyonan kay ang mahal ng kasing-kasing na Jesus kanunay na higugma na ito kanunay nagmahal na ito kanunay nagpangga na ito ang tao naman may huwag magmahal sa Ginoo huwag magpangga sa Ginoo ang Ginoo gatong pangitaon kitaan man dayon kaya man namunikay pero ang tao pangitaon likay man tao sa mundong tago na may pangutangan sa mga sugo sa Dios ang napong kasugo na gihapon buhi gihapon muna po coronavirus wala na bisalikoy sa Ginoo ang napong kasugo ang iyang pag-anihin daw mauman ang paghingpit sa mga sugo sa Ginoo ang gihatag atong kang Moises laing sugo ayaw pagpatay mao na si coronavirus naghanap kay gipatay wag siya mutuman sa sugo sa Ginoo ayaw pagpatay si corona sige pamatay minus 4 na para alas 7 gabi ay nagpatay kahapon daw na ginihawa ito sa merkado ang mga mangihaw baboy asan tao gapil lang ihaw mbot tinuod man na gihaw nga po sa merkado sa gilapa baligya ang karnis tao na simbak ko ang baboy matupatsyon sige ang tao matupatsyon sige ihaw baboy dugay ng panahon sige pangihaw baboy karong iapil ng tao ihaw so dakong sa pagpatay tao ingon nagay ayaw pagpatay susugo ka po sa Ginoo ayaw pagpatay bahala na baboy mo at yun di lang ang tao sa resulta na nasa kuan quarantine sina quarantine ba na dito sa Barangay Estaca Compostela nasa nagpatay ito anak nakapatay kamahan resulta ka sa quarantine buryong na klaro na sa Ginoo ayaw magpatay tanaw ng tao musumpak yun ayaw pagpatay si George Floyd sa Amerika gipatay giludhan sa polis murang tawag ng Rosario ang polis giludhan patay si George Floyd munang Amerikano sos perting kubuta walay social distancing sige lang rally kay gidawdaw ang mga ito loyal sa mga ito ang kinsa may nagdawdaw ang maputi loyal lagi ito salamat sa Ginoo kay dili ta ito brown pa di tayo nga magdawdaw sa ito sa katao bisa kung sa periliyon sa tao di tayo nga magdawdaw kay usara ka Ginoo nga itong simba usara ka Ginoo noon kita rin ito nga ang Ginoo usara niya tulong ka personas Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. So, we are the temples of the Holy Spirit. You are the temples of God. Puluyanan kita sa Dios. Sa
Salita ngayon mo pasipa sa ato si katao. Kay sama rin atong ipasipalan ang Ginoo. Atong ihaw ng ato si katao, sama rin atong ihaw ang Ginoo. Alas 7 na. Si St. Francis of Assisi miingon, preach by example. No? Preach by example. Kay ang tao na magwali nga inubanan sa buhat siyang giwali. Ang tao na magkuyog may kinabuhi, mayo binuhatan, di na kinanan magwali daw. Matod pa ni San Francisco sa Assisi. No? Di na kinahanglan magwali ang tao nga buutan, nagpuyog may kinabuhi, nagbuhat o may buhat. Kay ang iyang binuhatan, ang iyang kinabuhi, na maayong kinabuhi, labaw paswali. Na. If love is present in our action as oxygen is to the blood, then whatever is not visible for human applause can also be a witnessing. Na. Only the angels know. The most important thing is to forget ourselves and drop all self-consciousness. Ang labing importante kalubutan, matod pa ni San Francisco de Assis, pagkikalimot sa itong kaugalingon, alang sa Ginoo. Ingon ang Ginoo, if any man wishes to come after me, he must deny himself, take up his cross and follow me. Si bisan kinsa katong buot musunod ka nako, kinanglan ikalimtan niya kaugalingon.